Lene. Ada magipang-email, agipang-email naman, gipipirlis naman. Dagabaan man may kayo sa malang kami namang naman ka. Atong mga sa una, maging gipipirlis. Ha? Paperless ang tayo dyan, ang Ano na, email. ito mo Email ragahin. Hindi ko malang dagat. Ito mo dito, be, papasal. Way mo nga lagi day. Na, lagi pero gi-email ra. Di na mo pero man nga na. Gaan mo lagi Naman, may code naman eh. Kaya nagbayad man Hindi tag-tax. man mo kaugdaghan. Bayad man tag-tax, mamay. Alam mo kung ka ba namang das mo ni ka lagi. Wala maging jugi, paperless pa niya, hindi mo para dagan eh. Ikaw may nagkuhan. Ikaw nagkuhan na mo. Ang ganda ko Sa tax. Sabi kalibutan na. Gaan talaga rin siya, tingnan. Pabalik ka po ito. Giwang. May itim rabagat dito. Hindi ko magdagat ang sunburn mangani. Mag-tiktok na ko no mo. Ano may TikTok? Tayo juhan na, okay. Woman o one man. Paperless na Hindi wag. naman ko mapasaan yan. Isa sa? Na, siguro gubutong amo abot. Itong una, kaya kaduha kayo, wak na may nga ni. I-email naman naman. Nga may tax na pa may juta. Kukuha naman ko. Kita dyan ang naikuan, US, sa YouTube ni. Eh, mas nalagon sa kana. Marasud ni. Ay, tanang. Yuli na ang nanay. Nanay mo ito ha. Katubon po. Pero ito niya parang eh. Hagba, nangunaw nami. Simahunaw. Wala, hindi po unawan karne. Hindi ha, karning. Hindi kumbira. Ha? Hindi kumbira. Wa man, paniud to, pamilya. Kurit. Mas pwede may makahunaw niya mo. Gapon, Lupig katay. o gabi din, nangunaw din, may gabi kay birthday po sa ilang Ano yung matay masamo. sa kaburato siguro. Guli buton. Kuan raman, pamilya raman. Hindi lagi ko mukhaan. Hindi namin ingat. Iksyo, Kantad. imo. Habag diyang unawan. Nangunaw. Kisa man ron. Imo. Napagod malagi ng bata nang. Sila. Sige pangalamos. Karas imo. Tapos dagat. Taplin ko no. Tubon ba? Dito. Tuan na. Tuan na. Autas na sa kanang sa ributang bag. Nagipon pa ako. A few moments later. Ano ba kagi ka na ni? Arak mo agi. Pagkapigan sa kusina nila. Maranay. Oh. Mestiya mo agi niya. Aray. Hindi ka kuha. Hindi manik yang. Gawat kay. Kay. Kay.
ha. Simut ako. Matya. Oh. Hut. Tapsa. Panghumuta. Ha? Arang humuta. Subbe. Ani ko numatog. Si nanay, guys. Eh? Ani ka matug. Matugay na ba? Matugay si Tia. Eh, Pat na. Kani? Tulungan ako dito. Hindi siguro na. Hindi ano ha? Uy pa. tagbay nila ading to ah. Pwede magdiya. Dana rata maagi. Kani kay lisod. Kato na ito ah. Ano na? Ano na? Di ba? Di naman. Gamay na. Ano dari. Agay. Sarap bukok din. Darang. Adok man. Hadli kilabeng. Ano to? Pendeghanaan to. Atro mo po. Hindi ko ito. Ha? Di ka. Oh. Ang dami. Na. Gi. Ah, nabali. Li. Ada. Cuman. Ay, kumata. Kuwato na eh. Kaa. Pura. Ito pa gamad na. Ambil nanay be. Hindi ka madama lagi. Ambil ng dahon. Kana. Ada kurang. Oh, sakit kakakabang ka sa mama. Masa sa nina, ang problema ka sa dugdug gani ron. Ako nabalang kayo dito, Ken. Wala ko ilakay dito. Nakangakay sa mga sakay. Murag na saan. Nawa kayo dito. Tanara na. Ano ka? Ha? Wala. Ito kaling ka maghaling, magdudug ko. Maghaling ko, magdudug. Di ka na ko. Stop sa ni. Kita, oy. Pas-interno, be. Coba kaya atau bergundung dia bisa masuk ke kafe. Ibis init. Panisamot na inog kainit. Ibis init. Panisamot nagkainit. Ang hindi mo marunong sa ako mag.
Yung mama, di ka pa mo nga ni. Sino? Kamu manggod. Kita ka? Nah, nakaban tu dah. Itu sama ni. Ini tay. Ini kamu. Kacamata. Ibu dia ikon ka? Jangan baka. Kudu fotografer sih. Iya. Tidak mula gila ali. Tidak mayo ang moban. Moban kyang. Wala ko siya nakaw man. Sana English to la agra ko siya. Hindi naman. Hindi ang mama. Pag-iban ka na gusto na. Biyahe-biyahe. Hindi ko para mo magbiyahe sila. Bukas niya. Kapag ng mama. Anong kuha na. Parang naman din. Palsiga. Hotsa. Magkaban. Masih yang mabiyahe na, masuk ka na. Binagban. Bilang mama ko, na pala ng mama. Okay. Pa, kung ito na sa ibo. Bilang magsakay truck. Nakapang na lang. Kalibang ka dia. Ito, nasiga. Nakapang naman. Pabi. Sino ko? Ano na mag-Dubai? Nah, pabigit na. Ako pa talaga hinigit. Tap-tap. Punta pa kayo magpapag pa. Kuman. Tanong yung Atag. kaam di paglubi eh. Ito ko kay, kung hindi mo nakabak na tuturo.